Di ka tukan to. Kuya, nga naati ko didang dito. Hindi ko rin tukan. Away ko ganay. Hindi Uwa ko ko ganay mo tukan. takoy. O pare kita ko Kita lagi nakabalo. Ayaw ko tukan ko. Wow, yung ganay. Ay wala mo kaya. Basta kay hugta na jud tanduwa. Alangan. Kaniyo, pero baning ko ana ni. Ay kanok sa asawa kay ako kontrol na. Away, blame man away. Sige. Ay nagyud. Wala mo dito guys kalihukan. Pantay bitaw ka ha. Mau ganay. Asawa na, asawa. Ay, bayo ko ang di. kara ko. Natang ni Spanish. Ayaw jud kara-kara ha. Ako di ako sawa na. Ako'y bahala, ako'y bahala. Protection. Lagi. Sige nga, dagan mo daw dagan. Wala rin magkataan mo yung ko. May hapon mads ang ano. Sumay may sapon. Sapon. Hapon na rin gabi ay wala. Kit-kit na maganda oh. Eh makakita ka karon makanuli. Dito magikan. Nanuroy rami. Nagpahangin ni mads, oy. Hangin na jud ka ha? Pahangin, tanaw sa mga view dito ba? Pahangin namin dito na. Pahangin namin dito. Pahangin. Pahangin namin dito. Ay lang sa pugagikan. Nagpahangin nga na yun, sabay itong labong ko. Oh, ay di ko alam. Ganito lang taro dito. Basta ka pangin-pangin. Ah, dagan mo sila mga tao na iba. Ay, dong koy. Laylay pa. Kaya ni mama kakdong ko ino. Alis na dong koy. Alis Ano sa mga tao? Saan kami magkubat? Huwag yung angay kabalakan. Oy, Tinuon. Wag yung ko dito. Wala pa. Mangga lagi. Sa tinuon tugan. Unsa din sa tinuon? ang problema mo ko dani, kaya ini si pare ba? Nakulong ka rin. Sige na, sabon na. Sige. Eh, pangin na lagi ni. Let's go. Ay. Let's go. Ah. Nagkulong ka didang ang mananap. Agay, agay. Wala. Isa mo ka pre. Siminasipyat ako ba? Lucian, Pahangin na bitaw. Di ayaw pagbulabo. Ay pagbulabo. Wala mo gabi. Wala man libuna. Wala man wala. Pre, usa mo na pre. sa tinuon dyan, sote. Pwede mo para sa yung kulong ka didang. Ay wala ko anak kabuhat na. Wala ko anak. Wala mi anak. Wala gyud may nagkuan na. Wala mi anak. Ayaw na gani mo na halas doon ko di mamakaka. Di. Ayaw sa. Uy. Wala ko kumaligay ko kuy. Ma, imong asawa, nagkulo ka bildo. Wala. Wala. Ito ko lang nung gani mo. Di kinis dong koy. Ay, buutan niya na si pare. Simutan ako na magsunutan. Simutan, kaya naglamang. Lab, usa na di kinahatag mo nila lab. Langto kayo. Lab, usa na gihatag mo nila. Si paring bake manggod, igo ra manggod. Ay, lagi pa mo. Naagid si. Dagan mo. Kinsa to kuno. Alam mo, pinagdala sa ninyo. Kulong ka pa. Pwede Ay, mo ay, bulabo. sexy, ha? Lab, usa na gihatag mo lab. Puti kay to koy no puti. Ay, pinulabo. Wa naging Ipit na, ipit na. Ipit na na. Ano naman na yung udah? Lab, wala ko gibuhat tawtan lab, wala na. Wala ko gibuhat tawtan. Mau na akong giingon ni mo, Mads, na di ko ka magkumpiyansa ni pare. Pwede ko pa siyang kulong ka didang, uy. Wala, uy. Wala naman. Natahan na naman. Eh, lab, wala ko na makaklab. Ay, pre, Paano na nagkako? Nalibuha ka rin. Nagkulita. wala gibalik ako bro, pre. Tari mo to mami ko. Wala, uy, nasipiyat ako, uy. Naipit ako kapila nito. Say, ayaw yung kumpiyansa ni Mads. Tinuod ka din. Pwede mo pa, Mads, uy. Guwapa, uy. Lab, wala. Tinuod na. Lab, kinot mo lab. Para naman sa kulat na. Dili ka sa Ipit panimubanan mo na. ka ni Pre. Kanan. Lab, ay tuwan na tuhoy ko lab kay ako nahulang ko tuwan na lab. Ito ana. Lab. Si dong koy ang makasulti ni si dong koy. Tinuod din koy. Sote dong koy. Oh, si dong koy kay dili mama. Ililis ko na, Dili pre. na si dong koy. Ililis ko na, Pre. Pre, ako kung umarilis ka, ako na lang unang marilis pre. Tinuod. Tinuod.